Si Lola, asa di ay si Lola? Ano si Lola? Puya man trabaho eh. Kapoy kayo magtrabaho. Gamay pa sweldo. Dong. Paano na lang taan eh? Presyo sa Baraklon pertingga. Ultimo Dong. bayabas. Imong brief to nga hinalay nga na ibuslot. Ay. Pon-pona na dong na anak kusog nag-ulan. Ila, may gabi ila. Sa man nga hinungdan nga nung murag brief ni mo, di na magkakapalit. La, sinsahin na akong isa ka brief la kay side by side naman side A, side B naman lang na. Ay, Dodong. Sige lang, Dodong. Kung magabot ang pensyon ako sa senior, Ah, palitata ka. wala ba rin naabot la? Wala pa. Hambal sa ako, nara na daw. Ay, Scam na po? ingon sa among leader, Dodong. Ano ang leader? Medyo delayed lang daw. Pero oras mo abot, naman daw kami kay kwanto, dahil kami amot-amot. Saman kung para Di ba- sa unsa to. Dapat giundang naman ang amot-amot la. Ay, Dodong. Dili na maiwasan. Kanang amot-amot la dapat na bakal na ninyo nagbulong. Ang amot-amot. Ay, kung tani Dodong pero gusto manamon nga na, pero kung kaisa, kung saan na lang manamon, kamay na lang niabot sa amo. Pero ayaw ka bala ka, Dodong. Atong nga akong nga pensyon, ang sobrato, ipalit na kong power cell capsule. Maayo la. Ito kondisyon para may ang himong lola. Katong sobrato ito, Dodong, palitog brief. La si LF Galban la nag-send og 10 ka stars. Oy, hi LM. 10 ba o 45? 45 stars. Send 45 oo. stars. 10. LM Galban. Oo. Lamat, sir. Lamat. Hi LM. Alas nula diri. Kamusta ang imong long firearms dira? Oh, keep safe always. Ate. Reklamo ko lang kay tanaw lang ni dawat ng sweldo law. Ay. Sa isa ka bilog adlaw trabaho la 150 lang. Sus, Dodong. Gamay na kangadaan. Gamay pa imong sildong patawat. Usaw na lang. Sige lang, Dodong. Antos lang sa ta. Bakal kog 2 kilo nga bugas. Ano, 50 na lang bilin sa kuala. O ten sobra na ang sao ni mo. Di ka magilong bulog na po ni mong Gcash na. Online na po ka. Ulit sabang naman. Sige lang, Dodong. Testingin lang. Saan o pa kaya ni mo taas ng atong sweldo la? Ay, Dodong. Saan o pa Why kaya? na ko nag-expect siya na. Okay mo lang tani na magtaas ang sweldo, pero gusto ko gidya, Dodong, ya. Mga balaklon, magnubo. Sa una, Sa sa una kami na. ka panahon ni Lolo mo, Pilang 500 pesos na mo niya, isang kasimana na nanamong konsumo. Unsa? Oo. So, nagauda-uda na kami. Kompleto, may asin, bitsin, medicol, pakdol, kagdamo, pangaipan. Pero karon Dodong, baw. Sa dola, madumduman mo pila presyo sa bugas. Apresyo ka Kilo. bugas ato, 16. Unsa ko na? Oo. Pero kuan lang to mga 15 years ago. 15 years ago pa. Oo. Pero katong kapanahon na namon, Dodong. Pila presyo la? 50 pesos pa lang to, Dodong. Ang Ang among budget sa kasimana, pero gauda-uda na kami. Mayara na kami supply nga lupoy, baringon, dayok, ginamos, bagoong, kumpleto naglamas, napay pandesal. Oo. grabe ha. Ay, sus ko mabalik lang sang una kung dati. Mabalik lang ta sa una lang. Brigada. Pero gusto ko, Mabalik sa una. Dodong. Sige lang. Anong gusto mo ibalik la? Ang akon gid, Ah. magdubo lang gid ang mga presyo. Presyo gid la? Oo. Ako lang, gusto ko pataason man lang sweldo lang. Bisag dungag lang 50 lang. Di, unsa man Dodong, magwelgata? Wilga naman o. Kasangkol mo, Wilga la. Sangkol pa niya. Ay, nako. Tawagin mo yung kabrigada. Oneng 659-13362, my friends. Sa tanaw ninyo mga kabrigada, ano kaya? Ang mas nami, kung pataason bang sweldo? Oh. Panubuon ng pres. Ano ta, Brad? Ikulan ba? Gaya na pa na, no? Oo. Gaya na pa na, Brad? Oo, gina Luya. pa. Luya. Oo, luya. Si Raylene Pinalber Perida sent 45 stars. Salamat, Oy, madam. 45. Caller- Matsalam. Matsalam. Caller? Hello? Hello. Ayun.
Aga ka Aga, mo, Dodong. Madam ni, babae, laki. Good morning. Oy, morning. babayi. Ano po pangalan ninyo, ma'am? Ay, si Nanay Diyos Maran yun. Nanay. Nanay. Oh, kung nanay ka sa Maranyon, kami tatay sa Kininayaw. Wow. Nay, bless ko, Nay. Kamusta ni? Salamat, Kamusta Nay, ah. nanay? Kamusta, Nay? Okay lang, amo lang gyapon. Guwapa gyapon. Siyempre, Ay, ana. Nay, pila edad ni mo, Nay, if you don't mind? ay siguro itaasa ng sweldo. Kamusta po? Nay. Pila kuno imo edad? Mm-mm. Pila edad mo, Nay? So, Ha? senior na senior. senior Senior. na. Ay, sus. Te, okay. nakadawat ka na ka Gracia? Oh. Ay, wala pa. Wala pa. Siguro kung makadawat ka kag sa hindi sa Gracia, ya bugana ka man niya permi. Oo. Sa ano pa, di sa August pa ko mas. Sa August. Okay lang, Nay. Ang importante din na pagsik Pagsik ang ka. paggon. Mag-power cell capsule ka, nanay. Nanay. Para malawig ang pag-upod ninyo ni tatay, makita mong imong apo sa apo sa tuhod, apo sa dapa-dapa. Oo. Apo sa ingron, napil pa. Sige na, ang importante pagsik ka, Nay. Nay, ano ang gusto nimo kung tagaan kag tsansa, pataaso ng sweldo, paubuso ng presyo? Siguro pataso ng sweldo. Uy, ngaman. Hindi man abi sa tao nga nag-uyat sang kwarta ang pag-budget. Sige na, tagay may tip, Nay. Kung magnubo ang presyo, amo lang gihapon, kung magtaas ang sweldo, amo lang gihapon, pero mas better siguro kung taasan ang sweldo. Taasan ng sweldo. Ayan. Taasan ng sweldo. So, halimbawa, Nay, pilay gusto nimo itaas sa sweldo? 5, Abaw, sobrang naman nakakuripot. Pag 5. 10, Imo na, pilay mong gusto ipataas sa sweldo. Kung halimbawa, ikaw tagi-ag kumpanya, o dungagan na po niya sweldo. Pilay dungag ni mo, Nay. Pila? 50%. 60%. 50. 50%. So, katungagid. halimbawa kung nagasweldo sa 300 Papa J, mag-add sang 150. Ayan. Do mo nanay? Pagkatiba. Oo. Ayan. Ay, oo, Sige, karon Nay. ka. Salamat sa boto ni mo, Nay. Basta ang imo pataso ng sweldo. Nay, greetings, Nay. Maragada. Okay, ginagreet ko lang ang akon nga apo sa Norala sa birthday niya buwan. Hoy, happy birthday. Sa apo. Ano pangalan, Nay? Happy birthday. Tapos ginagreet ko man diri ang akon na mga apo sa balay si Lenlen, si Nonoy na naga-online. Boy Nonoy, paka-regards kay Madam. Ay, Madam. si Madam Impal, guro niya ay. Aha. Nanay, kamusta nanay? Nay. Ako na papabati kay Jowa Duwa. Oy, salamat, Nay. Salamat. Always gini sa Papa J, si Nanay Si Nanay. Impal nagapamati dira sa Maranyon. Yan. Nay, kung sige ka pamati sa mga, Nay, nag-enjoy ba ka, Nay? Nasumudan ka na sa mua? Okay, na-enjoy dito ya kada pangat pamati ko. Yung galing kay Tisa hindi dito ya kasulod ya. At least subong nakasulod, Nakasulod na na si Nanay. First time. Nakatawag na ni dati si Dati pa. Nanay. Mm. Oo. Sige. Tawag na ko. Sige. Regards sa kay Tatay Impal na ya, kag sa Impal family dira sa Maranyon. Okay, salamat. Nay, salamat, Nay. Sige na, Nay. Halong, Nay, ha? Oo. Alright. Halong, halong. Salamat kay Madam Estrella Galang. Madam, salamat sa 45 stars ni mo din, ha? Oy, salamat na, Nay. Wilhelm Defensor. Salamat ba, sir? Salamat sa paglanto sa live sa Facebook. Shout out da si VG Galvez. Oy, Thank you very much, si kabrigada Manong nato. Vic. Tingnan na, Brad. Ano, Brad? Boto, Brad. Tirahod na patason nato ni daw. Papa J, kaya basi tirahod pa ni kay Iban. Tama yun. May Oo. nakitang mauna mo tira. Hello! Aha. Ara, Brad? Oo. Hello, naami diha. Hello, how do you do? Arin na. Ara na. Hello? Hello. Oh, ari baba. Good morning. Ay nga ganay. Good Sino ni? morning. Si Juan. Nanay Coserta. Nanay. kasi. Uy, mga nanay. Gini Mga dali, nanay. Good morning sa tanan niya, mga Hello, nanay. Ayong aga, ayong aga. Paamintas nanay. Bless na si nanay. Bless na nanay. Tewa, hindi sa lawayon man mga kabataan mo, danay. Hindi Okay man. Mabakuan. Yan. Why? Nay, ikaw, sa anong, kung tagaan ko no ka og tsansa, ikaw lang patagaag tsansa, anong mas gusto nimo? Pataason ang sweldo? Manubo ang mga presyo. Ako niya,
ng panubuon lang lang presyo kay kung wala kaya gasweldo, halimbawa, mayo man lang niya kasama ng gasweldo, nga Oh. pataaso ng Na, presyo, pataaso oh. ng taso ng sweldo. Pero kung wala kaya sweldo, atong mga mangunguma, atong mga pigado, ano gidjayait? Mapektuhan Kung gid sa sila. akon nga panubuon lang ang presyo Dako Presyo gid ang gid. bulig. sa mga balaklon. Baraklon. Pero ang kung sa ako niya pataason man yung presyo sang palay para sa mga mangunguma. Uy, oo, yan. tama. Dugay na nga hibubunot sa tanan ng mga farmers ina. Alright. Halimbawa na, ikaw tagagag tsansa. Halimbawa, pila ang presyo nga imong gustong pababa sa presyo? Like bugas. Oh. Pila yung bugas sa Bugas, mga ibutang man sa Pila yung presyo 40% lang, 40% 40% lang ang lubo. Oo. So, Kay ibalansi lang ba? Balansi sa presyo sang bugas kag palay. Ayan. Oo. Grabe, no? Tani may nagpamati sa tuwa na rin mga, no? Ibalansi ang ang mga balaklon, sa Balaklon. kita sang mga Sa mga- Sa mga kubos. mangunguma. Mangunguma. Ayan. Dapat balanse lang tanan para everybody happy. Happy. Oo. So happy together. Happy together. Oo. Anyway, Nay, salamat Nay. Na-count na mo imong boto. Nay, greetings Nay. Go ahead Nay. Sir? Greetings, Greetings Nay. Nay. May Oo. tamyawan ka Mag-greet da. lang. Go ahead yan Nay. Si Nay. Oh, Nang tamyawan. greet ko lang ang mga bata ko. Mga apo. Oh. Tani, mayo lang alawas. Yan. Taga diin ka na diri sa Marbel. Ari ko diri sa isulan. At tagay sulan na si Nanay. Taga Isulan. Oo. Sige Nay, salamat Nay. Hamo lang to Nay. Oh, thank you. Alright. Halong Nay, halong. Ato mga nanay. Palangga kayo na to ng mga Oo, nanay. siyempre, ang mga nanay na may mga kabataan pa yang kaya talikdan mga ginikanan, pero mga ginikanan kang mga nanay niya, bisan ano kabudlay. Yan Grabe na. ang sakripisyo ay ginagtalikod sa mga kabataan. Ayan na. Si Madam Catherine Galvan, pa-shoutout naman po, Nimframe Cañete Ortiz. Good morning, Papa J. Boy Nunoy. Salamat kay Net Ulyanga Blas. I hope tama pagkabasa ko. Morning, Papa J. Boy Nunoy. Greet ko po sa mga taga-Natal, Nabong, Lacunon, Tiboli, South Cotabato. Si Norvel, Ma'am Susie, and Sir Jeff. Thank you po sa pagbasa. Saan o mag-operate ang inyong new tower, Papa J. and Boy Nunoy? Gamay na lang. Gamay na lang nga duso sa Gamay na lang wala-wala duso. jutay. Wala-wala jutay. Hindi magkabalaka kay sa subong nga panahon. Ara na. Medyo busy pa ang Yeah. technical team. Ayan na. Oo. So good na. So good na Importante ang iyang tindog dira perti ka taas kayog tindog. sila. Taas yung Papa tindog. J. Oo. Ano yung nga taas ang barog. Taas ang barog. Gapong ko unsao na lang kung nagatindog. Oo. Taas na galing na galingkod pa lang. How much more kung mutindog na. Ako ray nalooy. Di lang tani mo ulan. Oo. Si VG Galvez, ambal niya, paano ba mag-call sa inyo for suggestion na? Well, pwede ninyong tawagan ang 0965-991-3362 para maka-join mo dito sa ato ang ginastoryahan subong adlaw ka brigada. Last caller, Brad, bago tayo mag-break, Brad. Ara na, hello. Hello? Babae. Babae, ito, Puro mga mga babae. Siyempre, Papa G, sila gid ang tig-budget sa panimalay. Tig-dawat sa sweldo ni Mrs. Og Mr. Ayan, dapat pag mga nga na, Brad, budgetan po nila ang power cells. correct. Okay, para sa pamilya na. Yes, caller, mayong aga, sino ni? Ang buntag. Si Maricel ng Barrio 4 ng Coronadal. Uy, Madam kamusta Maricel. taga Barrio 4? 4. So, lami kayo. Lami kayo. Oh. Madam, nagtigang na ka? Ha? Nagtigang na ba ka? One na. Ayan. Anong sudan mo, madam? Abaka? Alam. Ha? Nata. Tinapa. Uy. Uy, kanamisi na ka tinapa, ha? Balan mo ba ang tinapa, madam, is more on, tawag na, Brad? Protein. Ano, Brad? Omega 3. Omega 3. Good for the heart. Yes. Because of the tomato. Tomato sauce. Yan, tomato. Ay, sauce. Madam, ano ang boto mo? Akong gibutuhan ng gusto. Ang gusto na ako kanang pamubon lang presyo. Uy, ngaman. Be. Ay, bahala kung barato ang sweldo. Di, ang barato man gyapon, bawi-bawi man gyapon Bawi-bawi. sa panahon. Oh.
So, kung wala kay trabaho niya, Oh. mahal ang palito nun. Di. Yan. Wala, yun sa kaabot. Di. Hindi So, so, ma-afford ang mga palito nun. yan. Kung pero para sa... yes, go ahead, madam. Ang greet, amo lang to niya, ang akong mag-greet ko, Papa J. Sige. So, para sa imo, mubo ang presyo dapat. Wala na ako ang kuan nga mubuon Boto. ang presyo. Okay. Madam, cute kayo mong boses ba? Oo. Kaya ni mo isinggit ang boto mo itotal ko? But lang. Sige na be, one time lang. Boto mo itotal ko. Gano'n. Ibuto mo, itotal ko. Sige madam, mag-greet na lang. Ang greet ako kung paano gari dumalugdog, nagsakaugtong. Uy, grabe nga sa kain ni Mr. Kabutong, ha? Gapon pa ng sinagkaay ba? Gapon pala, madam. Ay, pagkapanaog. Grabe, dako agad ang buto nga lagi. Siguro ila, Papa J, ang nilang, kuan, Papa J, hanap buhay nila. Yan. Nagakuha sang butong. Ayan. Yung trabaho. Okay. Mayo na, madam, hindi magkabalaka kay si Mr. nagapangwa ka butong pagpuli niya karon mangwa naman na sa sanglahing. Sige madam, go ahead madam. Ba niya si yung kumpare Fernan Alibar, Basilay na nga butong na ila, ha? Nilin Alibar, si Nanay si Perper Alibar, Bantayan niyo, gid. kay in Goygoy, in Maymay, o Agnes, nasa Orban, ug si Maritis nga Tabaghak. Nato Kamiring, Ate Saling Kamiring, Michelle Kamiring, Nicole Kamiring, o si Kuya Roger Kamiring. si Kuya Willie nga Agapon, ug si Ma'am Lani. Dagan salamat sa inyo, Papa J. Ay, salamat kayo madam. Madam, salamat, gid. Halong. Ipahalong si Mr. mo para perminti pagsik si Mr. mo, madam. Ikuan si Mr. Timplahi pagpuli sa balay sang Maksan Coffee. Ayan Para butong lang iyang kutihon, way na sa nagakuti sa Burukayon. Salamat madam. Sige, Papa J. Sige, halong dira. Alas 11:32 Kabrigada, Choy Papi TV. Shout out naman dyan mga idol. Thank you ha, Shalene Alona Cabel. Shout out daw Militar Alvin Aliasa. Thank you very much mga kabrigada. Balikan na to ang boto mo, total ko kabrigada. Ato ginapagboton, subungan lang mga friends. Kung kamo lang ang taganog chance, ano mas pabor, din mo mas pabor? Ang pataason ang sweldo. O panubuon ang tanang pres. TikTok sa ta. Aris atong pagpulong-pulong Brigada Drive-Thru. Ako inyong Papa J. Leader sa mga tanaw na trabatanong buhay no. 95.7 Brigada News FM, the Music and News Authority.